kana usa ka seryoso og pagpakita ang kaning mga miyembro sa INC. Ako dili ko INC pero nakaputi man ko, padong unta ko dito. Dong, ianda man ko na ko dadong bigay mo at kog Davao. Naka-white man ko. Dili ko miyembro sa INC pero akong ipakita ang akong guan. Ianda man ko sa kiyanan dong kay mo kog Davao. Ipakita na ko, dili ko miyembro sa INC pero muuban ko sa ilahang kausa. Kay nga naman, kung dili ta mulihok, di ta manawagan, di na to ipaabot ang atong mensahe, basig ang atong gobyerno, magpasagad na lang na. Manday tayo pakialam, wa man tay tingog, kining atong pagyaw-yaw sa radyo, kining inyong comment niya to ipasibaw sa kahanginan, gamay ra kay ning tingugan ni. Unsa ka gamay, Mike? Gamay kayo. Pero mahimo ning dako og magkahiusa. Just like what happened diha karon sa Davao sa peace rally nga gi-conduct sa mga INC. Dili ko INC ha, nalibog na ko kung saan ay relihiyon na ko ani. Katoliko ba ko, born again ba ko, o Muslim ba ka ha? Libog na ko ani. Open book ko. Willing ko maminaw sa tanang mga kanang mga doktrina, mga aral, no? Willing ta minaw ana. Ang kanang gibuhat sa mga INC nagpakita na sa ilahang prinsipyo og baruganan. Dili mo adto ka didto, no? Moapil ka sa kaguot. Uban siguro ang tao ron ay nangatogra oy. Nangatogra niya, grabe kay makasaway sa gobyerno. Nara ay enigmata, pangapi, gunit cellphone, post against government. Unsa man ni ato presidente bangag. Unsa man ni ato ang gobernadora, unsa man ning ato ang mayor. Bisag unsa na lang post. Unsa man ning atong kagawad, apilon pa si kagawad nakwa. Did you get my point, mga kids? Kanang gibuhat karon sa INC na masahe na sila dito, ni bangon na sila sayo, nangita na sila white t-shirt, gigahin nila ang ilahang oras sa ilahang trabaho, ni absent kay para muuban sa ilang peace rally, ilang panawagan sa gobyerno. Nigawas gyud, nagpainit, nagpasingot, ipakita ilang suporta, bisa pag di lang na sila mutingog dito, basta apil sila sa panon, apil sila sa ihap. Muna nakaputi ko karon, may makaapas ko ani. By the way, peace rally ang gipahigayon sa mga miyembro sa INC. Gilauman niya mo kabat og 500. Grabe kadaghan. Basig maabot pa siguro milyon ang mga motambong sa peace rally nga gihimo sa atong mga kaigsuonan, mga miyembro sa INC or Iglesia ni Cristo. Pero tindaghanan, naka-white sila karon dito. Amping lang mo diha ha. Ron Dakbayan.